Mati City Mayor Carlo Rabat nipasalig sa katawhan nga under control na ang sitwasyon sa ilang lugar human sa pag-atake sa mga NPA. Giawhag sab sa mayor ang publiko nga mokalma tungod kay gipalibutan na og security forces ang mga lugar sa syudad. Ang syudad nahimong ghost town gumikan sa kahadlok sa mga residente nga mogawas sa ilang mga balay. Suspendido gihapon ang mga klase sa mga tunghaan apan padayon na karon ang mga trabaho ug operasyon sa mga establishmento. Si Seneth Ranulo Binocol, kinsa government employee, niingon nga padayon ilang trabaho apan mahadlok sila sulod sa opisina tungod sa mga sakyanang mag-agi-agi. Si Superintendent Karumba ni mando na sa tanang kapulisan sa Mati City ug Davao Oriental Province nga magbinantayon, samtang alerto sab ang mga armadong kusog. Matud ni Mayor Rabat, mukabat sa 80 ka mga NPA rebels ang misung sa Mati City Police Station hinungdan sa pagkamatay sa 5 ka mga tao ug pagkaangol sa laing 5. Si Philippine Army's 10th Infantry Division Commander Major General Eduardo Anyo ningon nga posibleng pagbawi og impluwensya sa probinsya ang rason sa pag-atake sa NPA tungod kay nahitabo ang insidente human gideklarar nga insurgency-free ilang lugar.